Hello mga igsoon. Maayong buntag kanatong tanan no. Mga igsoon ko diha kay Ginoong Jesucristo no. Niining buntag nagapasalamat ako sa atong buhi nga Dios nga walay lain na si Jesucristo. Nako ang akong kalipay tungod kay gihatagan ako higayon sa pagtudlo o pagsulti sa pulong sa atong buhi nga Dios. Bisan tuod na daghan king tao nga gadili, no? May mga tao nga Kristohanon daw, pero suyaan, no? Bisan asa nga iglesia, bisan asa nga church, maghatagan ko gigayon kabubuton sa Ginoo nga pawalihon ko, inughuman na di na ko kausab. Pero glory to Jesus, no? Wa ko masayod og ngano, mga igsoon. Basta kay ako anda magtagana ako nga musulti sa pulong sa atong buhi nga Dios na si Jesucristo, no? Karon bisan tod walay nagtugot na ako na bisan kinsa nga pastor, apan ako nasayod ug nagtuo ang balaang espiritu ni Ginoong Jesucristo mo'y gahatag nako katungod o kagahom aron sa pagsulti sa iyang pulong. Karon mga igsoon, no? Bisan tuod na dito sa multimedia pipilara nga mga Kristiyano o Christian nga maka tanaw ni ining page, no? Ang page na kining page nga akong pag-uploadan ini mga igsuon mao ang Lord Jesus Christ Holy Almighty Living God na naanay 800 kapin nga followers ug hinaot ko sa makakita o makadungog ni ining maong pulong ining page ay makahuna-huna sila sa pag-follow, sa pagyakap, sa pagkakos, no? So karon mga igsoon, ang dadon nako nga pulong or tema or teksto ang Biblia, no? Nasayod kita mga igsoon sa yano nga pagkasulti ang Biblia ay libro, no? Matod pa sa mga dili matinuon, ano, aduna sila Dios pero wa sila masayod nga ang pulong sa Dios nasulat sa Biblia. Matod sa uban, libro ra man na bitaw. Tinuod man na libro nga dili ordinaryong libro. Dili parehas anang libro sa eskwelahan nga igo ra diha taman, igo ra diha dili makatudlo ug unsay pagkinabuhi nga matarong nga makapahimuot o makahimaya sa buhi nga Dios, no? No, mga igsoon. Okay. Matod pa ang teksto na to mga igsoon, makita nato sa ikaduhang Pedro 1:20 ug 21. No? So mga makakita nining video, pwede ninyo basahon na matod pa diri sa ikaduhang Pedro 1:20 hangtod 21. Matod pa sa English, knowing the first that no prophecy of scripture of any private interpretation. 21. For prophecy never came the will of man, but holy men of God spoke
as they were moved the Holy Spirit. Unsay pasabot ana, atong basahon sa Bisaya aron matino og masabtan nato, no? Mga igsoon, no? Matud pa diri sa Bisaya sa King James Version, matud pa diri sa nanghibaluan kini una sa tanan nga walay bisan unsa nga tagna nasulat nga nagagikan sa kaugalingon nga pagsaysay. Matud pa diri sa kwan, the will of man dili gikan sa kabubuton sa tao. 21, kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao na mga igsoon, no? Kundi ang balaang mga tao sa Dios mingsulti sa ginadala sila sa Espiritu Santo. So muna mga igsoon, no? Walay bisan unsang tagna sa unang panahon. Una, mga propeta, wala sila gapanagna o gaprophesy sa ilang kaugalingon kundi pinaagi sa balaang Espiritu sa Dios. O karon sa mga apostol, mausa pa na kana, no? Wala si bisan kinsa apostol, pastor na makasulti sa kaugalingon niyang panghuna-huna, kaugalingon niyang kaalam, kay kalabanan nga magpuyo sa kaugalingong kaalam kung sa sudan pa na way lami, no? Dili kumplito rikados, no? Kung magsalig ka sa balaang Espiritu, ang balaang Espiritu mao'y magasulti ug ibuka lamang nimo na imong baba. Kung magsulti ka, kung gigiyahan ka sa balaang Espiritu, dili magbalik-balik ang imong sulti nga mura ka og piyang-piyang nga tumatagingting, no? Mura kag no piyang-piyang nga gasaba-saba lang, no? Ano matud pa diri, no? For prophecy never come by the will of man. Ang propesya wala muabot pinaagi sa kabubuton sa tawo. Kundili katong mga balaang tao nga mga propeta, no? Ningsulti sila dili sa ilang kaugalingon kundi gidala sila sa balaang Espiritu. No mga igsoon, no? Karon unsa man kining Biblia, no? Matud pagani, no? Ang Biblia usa ka libro sa yanong pagkasulti. Tinuod ka na. Apan ang gisulat dinhi usa ka pinasahi ug bililhon nga libro sa tibuok kalibutan. Amen. Kay ngano man tungod kay ang Dios mismo ang nagsugo og naggiya sa mga propeta o karon sa panahon sa mga Kristyanismo, mga apostolis, ug hantod na sa mga pastor, tinuod nga pastor kang Ginoong Jesucristo. So, no? Una, propeta, ikaduha sa mga apostolis, ikatulo sa mga pastor, no? No? O gipamatud-an ka na, numatod pa sa atong nabasa ganina, no? No, klaro kayo og tataw kayo og linaw kayo sa ikaduhang Pedro 1:20-21. Kung basahon na tog balik, no? Ug tinuod ba? Sama ni Apostol Juan gisugo sa buhi nga Dios nga isulat ang iyang pulong ug ipadala sa mga lugar nga nagtuo kaniya, no? Amen. Ug atong mabasa kana sa bugna or
gipahayag sa 1:11 atong pa diha no. Uno, 10:11 no. Atong basahon mga igsoon. Matod pa 10 sa diha sa pahayag 10. Diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Ningon si Juan sa Revelation 1 verse 10 hangtod 11 no. Sa Ginoo no. Diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo ug hindunggan ko sa akong likod ang usa ka dakong tingog nga daw budyong. 11 nga nagaingon, ang imong ginatan-aw isulat mo sa usa ka basahon ug ipadala mo sa 7 ka mga iglesia, ngadto sa Epeso ug ngadto sa Smyrna ug ngadto sa Pergamo ug ngadto sa Tiatira ug ngadto sa Sardis ug ngadto sa Philadelphia ug ngadto sa Laodicea. Yun mga igsoon no. Ingon ang anghel sa diha nga si Juan nga naa siya sa sa adlaw sa Ginoo og nadakadungog siya usa ka tingog diha sa likod nga kusog ayo daw budyong, kusog ayo no. Og ang imong ginatanaw ningon siya sa 11, ang imong nakita o gitan-aw isulat mo. Dayon ipadala mo sa 7 ka iglesia. No? Gisugo siya sa pagsulat. Apostol Juan no. So makita nato mo ni ang Biblia. Matod pa diri sa English no. Was in the spirit on the Lord day, and I heard behind me a loud voice as of the trumpet 11 saying, I am the Alpha and Omega, the first and the last. And what you see, write in a book, and send into the 7 churches which are in Asia. Sa lain nga pagkahubad no nga sa Biblia no, dire sa kuan nabasa na to walay Asia, Laodicea lang kutob, pero diri Asia apil na ta mga igsoon. Mao nang ang pulong sa Dios ang Biblia na abot nato na mga hintil. We are not Jude. We are a Gentile na belong in the Asia no, nabilong ta sa Asia no. Lina og tataw kaayo mga igsoon no. Ikaduha, unsa man ang nasulat o gisulat din niining Biblia, nasayo daw kitang daan no mga igsoon no. Una, pulong no, pulong. O ikaduha, uban sa Dios, pulong sa Dios no? Sa diha sa wala pa paisulat o nasulat, nahimo og kining Biblia na anang daan ang pulong sa atong buhi nga Dios. Amen no. Og kining kalibutan kaniadto wala pay dagway dinhi, diha na ang pulong no mga igsoon. Kitang mga tao nahimo ang kalibutan ug ang tanang butang labaw sa tanang kitang mga tao. Tinuod gyud kini og nasulat sab kini ato kaning mabasa sa Juan 1 bersikulo 1 hangtod 5 no. Atong himay-himayon.
Hmm. Para maklaro ginato no, Juan 1. Matupad diri sa sinugdan mao ang pulong. Og ang pulong kauban sa Dios. Mao ni ganina no, pulong uban sa Dios. Og ang pulong mao ang Dios. Number 2, kini sa sinugdan kauban sa Dios. Wala dire sa kalibutan kundi sa Dios sa langit. Og ang tanang mga butang gihimo niya. Og sa wala siya, walay bisan unsa nga mahimo sa nahimo. Og wala siya, wala gyud bisan unsa nga mahimo. 4, kaniya diha ang kinabuhi. Diya ang kinabuhi, og ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. 5, og ang kahayag nagdanag sa taliwala sa kangitngitan, og ang kangitngitan wala makasabot kaniya. So sa panahon sa mga Israel, mga igsoon, wala gud sila kasabot. Munang gingon ang kahayag nagdanag sa kangitngit, apan ang kangitngitan naingon diri sa last verse ng Juan sa 5, chapter 1 verse 5. Og ang kahayag nagdanag no, sa taliwala sa kangitngitan, apa og ang kangitngitan wala makasabot. So wala makasabot ang mga Hudyo. Og salamat sa Dios kay kita itagaan ta og pagpanabot pinaagi sa balaang espiritu ni Ginoong Jesucristo, no? Ikatulo, unsaon man or giunsa nato pagkasayod o pagkahibalo nga ang sulod ug unod ni ining Biblia pulong sa atong buhi nga Dios. Matod pa sa paggipahayag or gipadayag Revelation, no? Na matod pa diri gipahayag kini sa mga unang panahon, gipahayag o gipadayag no, una ikaduha sa mga propeta og sa mga apostoles, og ikatulo sa mga pastor. So karon matod pa sa atong nabasa kaganina sa unang Pedro 1:20-21 og sa bugna gipahadayag or sa Revelation 1:10-11. So makita na to diya og sa atong nabasa lang bagura sa Juan 1 versikulo 1 hangtod 5, makita na to, no? Og giunsa na to pagkasayod og pagkahibalo nga kaning Biblia pulong sa Dios. Gipadayag una sa mga propeta, ikaduha sa mga apostoles sa panahon nato karon mga Kristyanismo, ikatulo og sa mga pastor nga nagsunod sa matuod nga Dios na si Jesucristo. So ikaupat, ngano man nga gisulat kining pulong sa atong buhi nga Dios dinhi sa Biblia. Matod nganong gisulat man? Alangan man ni isulat. Gisulat ang pulong sa Dios diri sa Biblia tungod kay aron masayod o mahibaw-an sa katawhan nga adunay Dios nga buhi balaan o gamhanan sa tanan, ug adunay Dios musilot sa tanang binuhatan nga dautan, inog kahuman nimo, inig kahuman sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Daghan karon ang nagangkon-angkon nga mga sila Kristohanon kunuhay, pero wala sila masayod sa kabubuton sa Dios.
kay ngano man wala man nila ginatudlo sa ilang giila na nga magtutudlo unsaon man nila pagtudlo sa pulong sa Dios balaan man na ilang binuhatan dili ug ang tanang supak ilang gitudlo ang gidili sa Dios ilang gitugutan. So bakakon no mga bakakon man aron masayod ta matud pa sa nabasa na to sa Juan 1 hangtod 5 ang pulong sa Dios no naanang daan sa wala pa ang kalibutan ug walay bisan unsa man nga nahimo dinhi sa kalibutan kung wala ng pulong. Ngano man nga gisulat kining pulong sa atong buhi nga Dios no tinuod ba aron masayran nato nga ang pulong matud pa sa Juan 1 gihapon 14 ang pulong aron masayod ta nga ang pulong wala magpabilin sa Dios aron masayran nato nahimo kining tao no matud pa sa Juan 1:14 ang pulong nahimong unod nagibutangag unod sa Dios ug nagpuyo ipon kanato ug atong nakita ang iyang himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa amhan puno sa grasya ug sa kamatuoran. Sa panahon sa mga apostol no ang pulong sa Dios wala magpabilin ngadto sa Dios kundi gibutangan kinig unod og nimpuyo ipon sa mga apostol kaniadtong panahon og nakita nila ang iyang himaya ingon nga sa bugtong na anak gikan sa amahan puno sa grasya ug sa kamatuoran no gikan sa mga apostol nakita nila kita tuod bisan tuod nga wala ta kakita apan salamat sa grasya sa Dios sa iyang kabubuton sa balaang Espiritu Santo pinaagi sa mga apostol nga nasulat dinhi ining Biblia. Mao ni purpose kung wala masulat sa Biblia wala tay kasayuran na mura ratag nagtan-aw sa wala hantod sa hantod masige ratag tan-aw sa dili nato makita og dili nato no masinati di nato mahibaw-an nga aduna di ay Dios no una mga igsoon no pasalamat ta kay nasulat no? Mao ning gisulat ang pulong sa Dios aron masayod kita nga ang pulong nahimong tawo mo to si Ginoong Jesucristo ang atong Dios no ngano man unsa may hinungdan og purpose niini nga gisulat man ang pulong sa Dios sa Biblia og nahimong unod nga mao si Jesucristo una aron baton kita kaalam amen una ikaduha aron makabaton kita kaluwasan ikatulo aron adunay magsaway kanato ikaapat aron adunay magbadlong kalima aron adunay mutudlo ikanom sa pagkinabuhi ingon nga matarong o balaan sa atubangan sa Dios. So tinuod ba mga igsoon no tinuod ka na una aron makabaton kita kaalam nga adunay Dios masayod kita mahibalo kita nga adunay Dios nga ang Dios ang iyang pulong wala magpabilin nga pulong ra diha kaniya kundi iya kaning ibutangag unod nahimong unod nagig-ipon sa mga apostolis og hantod na karon nakabaton kitag idea
nakahibalo kita, nasayod na kita, pinaagi sa mga pastor, propeta, apostolis, ug karong panahon sa mga pastor. Gisulat ni ining Biblia, no? Nakabaton kitag kaalam. Og dili lang diha kutob, nakabaton kitag kaluwasan. Ug sa matag higayon nga we are not a perfect. Dili ta perpekto. Apan pinaagi sa pulong ni ining Biblia, makabaton kita adunay musaway, adunay mutudlo ikalima, og ang ikaunom ang pinakaimportante aron magkinabuhi kita nga matarong og balaan sa Dios. Tubangan sa Dios. No. Atong og mabasa nato na kini sa ikaduhang Timoteo 3 chapter 3 verse 15 hanggang hantod sa 17. No, mo ni mga tambag ni Pablo dito kay Timoteo, ikaduhang Timoteo 3. No, mo ni hinungdan nga nganong gisulat ang pulong sa Dios nga nahimong unod og gisulat dinhi sa Biblia aron masayod kita. No? Atol pa si 15 ka King James Version nga sukad gingnan ni Pablo si Timoteo, no? Si Timoteo og nga sukad sa imong pagkabata hingbaloan mo ang mga balaan nga kasulatan. Gingnan ni Pablo nga si Timoteo day nasayod ng daan gikan siya pagkabata ang balaan nga kasulatan nga makahimo kanimo nga manggialamon. Mao na mangigsoon una mo ni nabatunan nato, nakabaton kita galam matud pa ni Apostol Pablo kay Timoteo, application sa tuwa, nakabaton og kaalam kita, kaalam manggialamon ngadto sa kaluwasan ug misangpot sa kaluwasan ikaduha. No? Pinaagi sa pagtuo nga anaa kang Kristo Jesus, pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, nakabaton kita og kaluwasan. Sa 16 diri na mao na ni tubag sa mga tawo nga ang ilang nahibaw-an ang Biblia gisulat og tao, tinuod man na. Kung wala sulat sa tao, dili man pud pwede nga isulat ang Biblia sa iro. Hayop man na. O lagi gibuhat sa Dios ang mga hayop. Bisan nag-ingon ang Dios nga very good. No? Pero wala tagaay katungod ang mga hayop nga musulat sa pulong sa Dios sapagkat tungod kay dili man hayop ang luwason, tao man mo nang gisulat. Pero gisulat dili kay sayano ra, nabasa nato kanina. Pinaagi sa balaang espiritu sa Dios ni Ginoong Jesucristo, no? No mga igsoon, so makita na to diya o karon diri mo na ni ato ipadayon pag basa. No? Sa padayon tug basa sa 16. Matod pa ni Apostol Pablo, ang tibuok nga kasulatan gibugna sa Dios, gibuhat sa Dios, kay gikan man sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo. Diba? Ano nino? Pagtudlo, ikalima. Pagtudlo, pagbadlong, no? O pagsaway, o pagmatuto sa pagkamatarong, pagmatuto pagkinabuhi ingon nga matarong og balaan. Mao ni mga igsoon, no? So nasayod kita daan
Sa una na to na gibasa, wala kini gisulat pinaagi sa kaalam sa tao o kahibalo sa tao. Ano? Kundi lay pinaagi sa balang espiritu sa atong buhi nga Dios ni Ginoong Jesucristo, no? Kay ngano man tungod kay dili kay ang tao man mo'y luwason. Ug karon sa asa man gipakahisama o kumpara ang pulong sa Dios nga buhi sama sa una kalayo, mga igsoon, una. Ikaduha, maso. Ikatulo, espada. Ikaapat, pan. Ikalima, tubig. Ikaunom, kinabuhi. Ug ikapito, gahom sa Dios. Una, pasahon na to. Ang una, kalayo. Tinuod ba nga kalayo? Sa Jeremias 23. Mao ni sulti sa Dios. Jeremias 23. Dili day sa Jeremias 5. Jeremias 5:14. Mata pa dere. Tungod niini ingon ang Dios, tungod niini nagaingon ang Dios sa mga panon, tungod kay kamo mingsulti ni ining mga pulunga aniya karon. Himuon ko nga kalayo sa imong baba ang akong mga pulong, ug kining katawhan kahoy ug kini mulamoy kanila. Diba? Niingon ang Dios kay Jeremias, himuon ko nga kalayo sa imong baba ang akong mga pulong ug kining katawhan kahoy ug kini mulamoy kanila. Mao na karon mga igsuon nga ngano man ang mga tao pag masultihan nimo sa pulong sa Dios, masuko, muinit ang ilang buot kanuman. Mao ni gisulti diri sa Dios kay Jeremias, no? 14. Kalayo kini nga gabuga sa imong baba, ingon siya, himuon ko kining kalayo sa imong baba. Ug mulamoy kini sa tibok nilang pagkatao, labi nag matandog nimo ang ilang pagkatao, mangigsuon. Masuko gud sila. No. Ikaduha, sama sa maso. Jeremias 23:29. Mato diri, Dios ba lamang ako nga ania sa haduol? Nagaingon ang Dios. Ug dili ba ako usa ka Dios sa halayo? 23:29, no? Sa makita, no? Oh. Sa 500 makita na nato diha nga daw sama sa kalayo ang pulong sa Dios. So atong makita diha 14. Mao na mga igsoon, no? Makita na to. Daw sama sa kalayo ug maso. Dara. Matupa sa 29, no? Jeremias, una, kalayo, ikaduha,
maso, no? Jeremias chapter 23 verse 29. Matod pa diri, dili ba ang akong pulong sama sa kalayo? Una, nagaingon ang Dios, ug dili ba sama sa maso nga nagadugmok sa bato? Munang sakit jud kaayo ang pulong sa Dios. Munang ang tao nga wala makaila sa matuod nga Dios, mas suko sila. Muinit ang ilang kabubuton, ang ilang pagkatao pag makadungog sila sa pulong sa Dios. Kay kalayo kani magagula sa bakba ni adtong mga propeta, hantod sa mga apostol, bisan pa sa mga pastor o mga preacher, no? Labi nag igiya ka sa balaang espiritu, sakit jud kini, matandog nimo ilang pagkatao. Daw samo sa kalayo og maso, no? Diba mga igsoon, daghan jud masuko. Og ikatulo, espada. Samot na Ginoon. Ang espada hait duay sulab. Mupata-pata ni sa tanan nimong mga binuhatan. No? Matod pa sa Hebreo. Old New Testament naman tayo sa Hebreo. Daw sama sa espada. Hebreo 4:12. Matod pa diri, matod pa ni apostol, sa mga apostol, no? Kay ang pulong sa Dios buhi hantod karon. Kung patay pa, dili na maabot diri kanatong mga hintil. We are a Gentile, no? Sa unang panahon, kitang mga hintil wala tay paglaom, wala tay kaluwasan. Tungod sa grasya ug gugma sa Dios, nakabaton kita kaluwasan pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Kristo. Ug ang pulong sa Dios tungod kay buhi munang kita karon mao kita karon ana karon, no? Matod pa sa Hebrewanon ni Apostol Pablo, kay ang pulong sa Dios buhi ug abtik ug maabtik ug labi pang mahait nga duhaing sulab ug nagadulot hangtod sa kapagkabahin sa kalag ug sa espiritu ug sa mga lutahan ug sa mga utok sa bukog, malagmit sa pag-ila sa mga hunahuna ug sa mga tuyo sa kasing-kasing. Muna mga igsoon, ang pulong sa Dios abtik ug hait pa sa duha ka sulab. Tanawang espada duha ka sulab na, di ba? Ug mudulot kini hantod sa kalag, sa atong kalag ug espiritu ug hantod na sa bukog, sa uyukan, bukog. Mudulot kini mga igsoon. Munang bisag unsaon mo tago-tago imong pagkatao, mga igsoon, mahibaw-an gihapon na pinaagi sa balaang espiritu. Kay ngano man, kay ang pulong sa Dios ay hait. Matud pa sa dire sa Hebreo sa atong nabasa, no? 4 kapitulo 4 bersikulo 12, no? Ug makasuta kani ug makahibalo kani sa hunahuna ug tuyo sa tao, munang wala gyud matago nato. Daghan kayong mga Kristohanon karon nga iyang pagkatao gitago, no? Kristohanon kunuhay na ang pagkasuyaan, ana ang pagkabakakon, ana ang pagkasiluso, silusa, inggitero, no? Kanang suyaan apil lang mga inggitero diha. Daghan kay mga Kristohanon, no? No wala gyud bungog, walay alamang sa pulong sa Dios.
Kristohanon kunuhay pero porting pagka kuana, makakuna. Suyaan kayo. Dili nakabubuton sa Ginoo. Munang bisag kung saon ni magtago matud pare sa atong nabasa. Kwatro. 2:12 sa 4:12. Hebreo. Maabtik ug labing mahait nga bisan unsa nga duhay ka sulab, espada nga duhay sulab. Ug modulot kani hangtod sa pagkabahin sa kalag ug sa espiritu ug salutahan sa mga bukog. Malagmit sa pag-ila, sa mga hunahuna ug mga tuyo sa kasing-kasing. Munang dili ta katago sa Dios. Wala ka balo ang pastor ana. Luoy kay ka kung mao na imong batasan igsoon bisag kung saan pa nimog tago-tago, no? Mahibaw-an yapon na sa balaang espiritu sa Dios. Muna mga igsoon, diwa kay matago, no? Una, mo ni kalabanan sa mga Kristohanon o Dios nun kunuhay unya anaa nagari ang bakak, no? Nasahay dot ang daan ang amahan sa tanang bakakon matud pa sa Juan 8:44 mao ang yawa nya karon Kristohanon ka, nagalagad ka sa Dios, ang Dios balaan unya bakakon ka, masiguro ka nimo imong kaugalingon napa ka sa Dios? Wala na, dili ka iya sa Dios. Munang pag-abot sa panahon na sa kalisdanan, wala na, ikalbong na ka, muwala ka, matingala sab ka sa panahon sa imong pagpangayo o pagsangpit o pagampo sa Ginoo, tingala ka ngano man wala dungga. Alam sa man pagdungog nimo nga ang Dios balaan niya ikaw dautan, di man ka balaan, makakon man kanako, di ba? Ana apod bisag kung saan ni magtago-tago imong pagkaugalingon. Ang mga Kristohanon adunay balaang espiritu sa mga matuod nga nagtuo, nagsalig labi na sa mga nagdala sa pulong sa Dios, no? Mailan nimo ang mga preacher, pastor pag magdala sa pulong sa Ginoo nga nagpuyo sa kagulingon niyang kaalam og kahibalo. Tanawa pag mutudlo na sila, wala ko manaway na ha. Sa panahon nga magwali sila, magtudlo sila, ang ilang pulong magbalik-balik. Walay tumong. Murag langaw, bisan asa ra mo tugdol, bisan tugpa, wala siya diretso nga point. Pero apan ang mga preacher, mga magtutudlo og pastor, mga magwawali, magsalig sa balahang espiritu, linaw og tataw kaayo og masabtan sa mga tao og mutisok sa kasing-kasing sa hunahuna sa kalag kaning una-una natin mauning kalag. Mutisok ni sila og magkinabuhi sila og bisan unsa man mga pagsulay maabot, magpabilin sila. Kung dili man ang uban, hawason na napita og dadon dito sa lugar kung diin gamiton siya. Karon ug karon nasayod kita nga ang tanan nga naa sa Biblia pulong sa Dios nga buhi aniya dinhi nasulat ining Biblia, no? Unsa man ang buhaton nato, kay nasayod naman ta unsa man ang buhaton nato niining Biblia, ato lang ba ni ipadaplin, paabog-abugan, no? Ang una, kaya nasayod naman kita nga ang Biblia pulong sa Dios.
pulong sa atong Dios, buhi nga Dios sa Ginoong Kristo. No? Kung naa kay cellphone, sama ni. Kung maulaw ka magdalag Biblia, download di og apps, Bible app. Saan man? Sayod dito. Una, basahon. Kaya nasayod naman ta nga ang nasulat din sa Biblia, pulong sa Dios. Ang buhaton nato una, basahon, tun-an, tun-an, basahon, tun-an, no? Ikatulo, adlaw o gabi. Oh, basahon, tun-an o adlaw gabi. Ug i-aplikar. I-apply sa atong kinabuhi. No? Basahon na to sa Joshua 1:8. Joshua, no? Joshua 1:8. Mao ni giingon sa Dios kay Josue, mao ni gipuli sa Dios ni Moises. 1:8. Noon kita wala namang ta ilawom sa sugo, sa balaod, wala naman ta ato lang ning gi-support para masayod ta, no? Kani nagisgot kini bahin sa sugo. Apan i-aplikar nato kini dili wala na ta mailawom sa sugo para masayod kita sa kabubuton sa atong buhi nga Dios, no? Matod pa diri sa 1:8, Joshua 1:8. Ayaw pag-ibulag. Dili ibulag. Unsa man ang Biblia imo sipit-sipiton dili. Ayaw ibulag. Kining basahon sa kasugalan sa imong baba. Hinunua magpalandong ka ni ana sa adlaw ug gabi aron mahimatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinha kay sa ingon ni ana ikaw magmauswagon. Mao po din ni purpose di ay kinahanglan basahon jud nato ang Biblia tun-an adlaw o gabi aron magmamuswagon ta sa imong panaw unya makabot mo ang kauswagan. So mao na mga igsoon, no? Kinahanglan gyud nato na may aplikar nato aron makabaton kita kauswagan. No, magmauswagon kita og makabaton kita og kauswagan, no? Sa atong kinabuhi. No, matud padre sa Dios kay Dios Joshua, no? So kinahanglan gayud og i-aplikar nato kini sa atong kinabuhi. Basahon tun-an nato ni para magmauswagon kita no mga so, no? So matod pa, no? Kinsa ang sentro? Who is the center of the Bible? Kinsa man ang sentro ni ining Biblia? Nganong gisulat man kini? Aron masayod kita, no? Gikan sa Old Testament hantod sa New Testament pinaagi sa mga tagna o mga propesiya sa mga propeta, the center of the Bible. Ang sentro niining Biblia mga igsoon mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ikawalo, unsa ang resulta nga kita magbasa o magtuon og magbuhat sa iyang pulong. So may resulta. Matod pagani sa Joshua 1:8 aron magmauswagon kita. Ingon gani dili ta aron makabaton kita, makamatngon kita, no? Magbinantayon
ug aron mauswag ang atong kinabuhi, no? Unsa may resulta, unsa may timailan kung kita'y magbasa o magtuon og atong ikinabuhi ang pulong sa Dios nga naa dinhi sa Biblia. Una, sa diya nga nagtuo kita kang Ginoong Jesucristo, no? Naunsa man kita patud pa sa Juan 8:47, no? So makita na to mga igsoon sa diha nga nakabaton kita og pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Matud pa diri sa Juan 1:47, mao kaning timailhan kung basahon nato og tun-an nato og ikinabuhi nato pinaagi sa tong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, kita mga anak sa Dios. Matud pa diri ang iya sa Dios magpatalinghog sa mga pulong sa Dios. O sa diya kung kay kita iya man sa Dios, kinahanglan maminaw gayud kita, magpatalinghog kung maminaw kita sa pulong sa Dios. Tungod niini kamo wala magpatalinghog kanila, kay kamo dili iya sa Dios. Ang katong mga dili, ang wala magpatalinghog, dili iya sa Dios, no? Matud pa diya, no, sa kita iya sa Dios 8:47. Romans, og kita dili lang kay kita dili iya sa Dios, kun dili kita mga anak usab sa Dios. Matud pa sa Roma 5:12, no? Ang mga anak sa Dios o iya sa Dios maminaw gyud sa pulong sa Dios. Apan ang dili iya sa Dios, dili gyud na siya maminaw, na magbungol-bungol gyud na. Romans chapter 5:12, matud pa diri, busa ingon sa pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan, ug pinaagi sa sala ang kamatayon, ug tungod ni ana ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tawo nga kay ania ang tanang salituan, no? Manakasala. Matud pa sa 5:12, kung adto ta sa kuan dere no, makita na to, no? Kita iya mga anak sa Dios. Okay. Sa diha nga mituo kita og misalig kita sa Ginoong Jesucristo, diha mga anak na kita. Matud pa sa John 3:16, ya dayon dito ta sa Juan 1:3, Juan harita sa 18. Ang motuo kaniya dili hinukman sa silot, apan ang dili motuo kaniya ginahukman sa silot, kay siya wala motuo sa ngalan sa bugtong na anak, no. Ito pa diri no, 16, no, ang aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. So klaro kay mga igsoon, no? Matud pa diha sa kuan, balikon na to ang kuan sa 12. Apan ang tanan nga nagdawat kanila naghatag sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. So mao kana mga igsoon, mao kana kung magtuo kita kang Ginoong Jesucristo,
mao ni timailhan og nagbasa kita matud pa sa Hosea, matud pa sa Dios dito ni Josue 1:8, no? Ayaw ibulag sa imong nahuna og kasing-kasing ang pulong sa Dios. Imo gayud kining basahon og tunan og ikinabuhi, no? Kay ngano man sa diha nga nagtuo kita, i-apply nato sa itong kinabuhi kang Ginoong Jesucristo. Hunahunao na to nga kita iya sa Dios ug kita nahimong anak sa Dios. Mo nang atuag kinang basahon, no? Mo ni resulta, no? Resulta sa atong pagtuo nga ang Biblia pulong sa Dios ug nahimong unod nakig-uban sa mga apostol hantod nasayran nato pinaagi sa mga sulat sa mga apostol ug sa mga pastor, no? Pinaagi usab sa balaang espiritu na Ginoong Jesucristo. Kita aduna nay timailhan nga kita iya sa Dios ug anak usab kita sa Dios, no? Ang konklusyon, magkonklusyon na kita mga igsoon, basahon nato ang unang Timoteo. Unang Timoteo. Yung ano, kita mga anak mo ta sa Dios. 3:16 mao na ni ang katubagan natong mga tawo nga pilosopiyo nga wala na nahimo sa kinabuhi. Itong mga tao nga wala masayod sa pulong sa Dios nga ang nagsulat diri sa Biblia pulong sa Dios nga nahimong unod nga mao si Ginoong Jesucristo nga nagpakatao, no? Ingon sila atong mga tao mga walay lain na hibaw-an, naingon sila nga ang Biblia libro. Libro gisulat og tao, sakto na. Pero sa giingon ko ganina, no, dire makita nato, no? 3:16 og sa walay lantugi dako ang tinago ang sa pagka-Dios nun ang Dios nga gipadayag diha sa unod, no, si Jesucristo. Gipakamatarong sa espiritu. Nakitan sa mga manulunda sa laing nga hubad mga anghel, giwali sa taliwala sa mga kanasuran, giwali. Munang nakabaton og gituuhan dinhi sa kalibutan gibayaw sa himaya. Mao kani mga igsoon. Mao nang naabot kanato og nasayran nato matupad diri gipadayag. Dako ang tinago sa pagka-Dios nun. Ang Dios gipadayag diha sa unod. Kinsang unura mao kana si Ginoong Jesucristo. Gipakamatarong sa Espiritu Santo. Nakit-an sa mga manulunda, mga anghel, o giwali sa taliwala sa tibuok kanasuran, gituuhan sa kalibutan o gibayaw sa himaya. Mao kini mga igsoon, namatay sa krus ng Kalbaryo, nabanaw og ningkayab sa langit og mausab siya ang mobalik dire sa kalibutan, no? Gibayaw sa himaya, no? Mao ni ang resulta nato mga igsoon og ang supporting verse nato mao ni atong nabasa ganina sa Juan 1:4, no? Mga igsoon, no? So dagag salamat, no, mga igsoon sa kaalam mo kay balo sa pagtudlo pinaagi sa balaang Espiritu Santo sa atong Ginoo. Kining pulongan mga igsoon dugay na kaini pero na gusto lang gyud sa Dios nga dili lang ang mga nakaila ngadto sa mga wala nakaila pa masayod sila nga ang nasulat sa Biblia pulong sa Dios og ang pulong nahimong unod o nakigiubang sa mga apostol hantod giwali kani sa tibok kalibutan o gituon sa tuuhan usab sa tibok kalibutan. Dili man ang tanan nga nagtuo pero maabot gyud ang panahon nga kabubuton sa Ginoo nga ang tanan tawo makatuo gayud, no? So ang kaning Biblia dili wala ni gisulat sa tao lamang kundi pinaagi sa balaang Espiritu Santo, no?
nagisulat kini para ang tanang tao makabaton og kaluwasan. Sa mga Kristohano naman nagtuo na sa matuod nga Dios. So ato kaning tun-an og dili ta magpuyo sama sa nga manalagna sa mga apostol. Wala sila magpuyo sa ilang kaugalingon nga tinuuhan, sa ilang kaugalingong kaalam o kahibalo. Kung dili nagdepende sila sa Espiritu Santo ni Ginoong Jesucristo. No, mailhan ra ba gyud ang tao. Unsa man ang Dios gugma. Kung aduna kay gugma, nakita nimo ang imong isig ka tao o isig ka magtotoo nga aduna sa diferensya, ayaw iwali. No, makita ang gugma pinaagi sa buhat, pinapare sa sama usab sa pagtuo. Pag aduna kay pagtuo kuway buhat, patay man ingon si Apostol Pablo. So ang gugma ipahayag sa buhat. Karon daghan kayo magtutudlo karon abi nila kabubuton sa Ginoo. Tudlo sa balang espiritu dili na. Magkuha sila og bersikulo. Layo na ang ilang explanation. Wala na magdepende, wala na mahaom dito sa ilang bersikulo nga giwali. Nganuman wala man ang balang espiritu nga gagiya niya kundi puro na negatibo. Pag naang balang espiritu nimo puno ka sa gugma, puro positive na, dili pasana na usa ka tawo nga na failure siya. Ayaw iwali sa kadaghanan. Kung adunay kay gugma niya, istorya siya nga kamura. Kung aduna kay dakong gugma og concern niya, dili kay example lagi. Mingon kag example pero nagisgot kag ngalan, dili na maayo. Munang kamo gihagit ko kamo mga nagpatotoo diha nga mga magtutudlo. Ako musulti ko ninyo pag wala ang balang Espiritu Santo ninyo, ang kanang pulong sa Ginoo dili na nakabubuton Ginoo pinaagi sa inyong eksplanasyon. Kung mo explain ka, kinahanglan magbase ka dito kay ang pulong sa Dios uban na sa Espiritu Santo. Kinanglan kung mag-explain ka, kinanglan naa ni anang bersikulo ha. Dili ka mo taliwas kay kung mo taliwas na ka dili na nakabubuton sa Dios. Muna no? Mangigsoon. Sulina og tataw kayo para sa kahibalo sa mga wala pa magtuo o kitang mga Kristohanon kinahanglan po nato ni. Daghan na kayo karon mga pastor, mga evangelize kunuhay, mga teacher kunuhay, wala na magbase sa Biblia. Matod pagani ang Biblia pasultiyon, tagulkol ka, besa kung saon nimo, tagulkol jud ka. Kaya man ang pulong sa Dios sama sa kalayo og maso og espada. Matod pa sa Hebrewhanon, nabasa diya ganina, Hebrewhanon 4:12, makasuta sa hunahuna sa tao, bisag unsa pa pagtago-tago nimo, may baon gyapon ka. Busa mga igsoon, dagag salamat no, nasayon na kita nga ang pulong sa Dios, ang Biblia, pulong sa Dios nga pinaagi sa balang espiritu. So, dagag salamat kaninyo mga igsoon. Hinaut punta nga ako di ay no, dili man ko pastor sa karong panahon, pero nag-agi na ko pastor karon sa bag-ong grupo karon nga akong nasinati sa dugay ng panahon. Nga salamat sa Ginoo kay bisan tuod nga nagikan ako sa church nga Lord Jesus Christ the Alpha and Omega. Ino na to nga ang tudlo dito balisaw-saw, no? Puro emotionalistic, no? Pag imong kag emotionalistic kinawhanon, no? Salamat na lang kay bisan tuod nga na ako dito, pero ang Ginoo kanunay nga gapadayag na ako hantud na nabaw-an akong kamatuoran pinaagi sa balaang espiritu. Sa paghatag niya kaalam kay balo na ako pinaagi sa balaang espiritu, nabasa nako
kamaturan og dugay ng panahon gipangitan ako og nahitabo gayod no sa dugay ng panahon no niadto litaw pa ko karon minyo na nako mga anak asawa na karon atong pitsa 22 ng desisyon ko nga magpabautismo usab sa ngalan ni Jesus. So salamat sa Ginoo kay tagaan Japon ko taas nga kinabuhi o ganto na naabot ang karong panahon na karon mga igsoon na ako sa Jesus One Accord Revival Church no gipanguluhan ni Pastor Oliver Canoy. So salamat sa Ginoo bag-o ra nami nag-ulat bag-o ra kami nahuman sa amuang pagkahiusa sa pag-celebrate no celebrate siya ang birthday atong 20 no og usa ka adlaw sa Palaw og tulo ka adlaw sa Sipaway sa Kiwi Beach. Naot punta nga ako no daghan kay mga kakulian pero salamat sa Ginoo kay kining pulo nga maunta ni ang iapil ako sa Bible preaching no pero dili man kabubuton pero karon ako kaning i-upload sa Lord Jesus Christ Holy Almighty Living God page no daghang salamat Ginoo o inaot unta nga naamoy makatunan no kani verse to verse no naay teksto naay tema or topic ug naay body message naay mga punto no kada punto adunay mga bersikulo para masabtan Dios sa tao. Salamat no. Bye bye.